Padayon ang pahinumdum sa Department of Health nga magbantay batok dengue. Ilabi na karong ting-ulan. Kiniuman misa ka ang kaso sa dengue sa Davao Region karong tuiga itandi sa milabayng tuig. Atong saro ng dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, misaka na sa kapin 1,800 ang kaso sa dengue sa Davao Region karong tuiga. Itandi sa susamang period sa milabayng tuig. Busa hugot ang pahimangno karon sa DOH nga tumanon gayod ang mga pamaagi aron malikay sa dengue sama sa 4S. Sa dato sa Department of Health Region 11, sukat January 1 hangtod June 22 karong tuiga, ana-ana sa 9,073 ang kaso sa dengue sa Davao Region. Mas taas og 26.03%, itandi sa 7,199 kakaso sa milabayng tuig. Samtang, miabot na sab sa 54 ang natalang namatay karong tuiga, itandi sa susamang panahon sa milabayng tuig nga anaa sa 38. Davao del Norte ang dunay pinakadaghang kaso nga anaa sa 2,416. Gisundan sa Davao City nga dunay 2,192 cases. Tigkapin libo kaso ang Davao del Sur ug Davao de Oro. Kapin 800 sa Davao Oriental o kapin 500 sa Davao Occidental. Nangunang Davao City sa dunay pinakadaghang natalang namatay, nga anaa sa 17. Busa, hugot ang pahimangno sa DOH sa publiko sa mga pamaagi aron malikay sa dengue. Yung prevention natin, especially for cases of dengue, we always tell them na kailangan talagang i-practice natin yung 4S. Ang 4S parte sa 4 o'clock habit sa DOH nga mao ang search and destroy mosquito breeding places, self-protection, seek early consultation, ug support fogging spraying only on hot areas. Busa ang ginikanan nga si Ravelin Batan nga taga Davao City, ginasiguro nga hinlo ang ilang palibot ug walay stagnant nga tubig nga pwede kay itlugan sa lamok nga nagadala og dengue. Nagalimpyo lang mi sa palibot, sir. Tapos ang mga tubig amo lang gipang taob para wala jud mga puno na tubig. Sara, nagpaygay na sa buog training ang DOH sa mga health worker isip pagpangandam karong ating ulan. Samtang mas gipakusgan usab sa DOH ang ilahang information drive aron masiguro nga makaabot sa mga laging lugar ang impormasyon kalabot sa pagpakgang sa sakit nga dengue ug ubang sakit nga dala sa ting ulan. Sara. Okay, daghang salamat Kent Abrigana.